Dance sport performance sa Magpares sa Northern Samar na puno sa hugyaw. Ngano kaha, maki good vibes kita sa report ni Mark Reggie Abella. Denalcio Young Dance Sports sa school. Kay wala ka andam, gipaagi na lang sa makalingaw nga pasundayag. Denalcio Young Dance Sports sa school. Makita usab si teacher nga proud kaayong miabiba sa iyang mga estudyante. Kini ang nag-viral nga dance sport performance sa duha ka Magpares kay gawa sa talento sa pagsayaw ang ilang gipakita, gilingaw usab nila ang mga tumatanaw. Kuha among video sa magtutudlong si Justin Dosel nga coach usab sa ilang intramurals sa Northern Tacloban City National High School. Ang makalingaw nga Magpares mao ang grade 7 student nga sila Eljan Rodrigo ug Gerald Roset kinsa malipayon nga nag-viral ang ilang video. Masaya dahil halos lahat ng mga tao dito sa aming paaralan nagpapapicture sa akin. Nakita yung sayo namin ng mga magulang ko at nakita pa ng magulang kong talent ko. Dito nga sa school, marami na yung nagpapapicture sa amin. Matod sa uploader nga si Justin, nga igoran niyang gikuha ang duha kay walay partisipante sa dance sport ang usa ka grupo. Tinuruan ko pa sila ng basic steps kung ano lang yung pwede ko maturo at para at least naman hindi sila nga sa dance floor. Hindi naman sila nanalo, pero nanalo naman sila sa mga puso ng taong bayan dito sa school. Miani na og kapin 3 million views ang TikTok video ni Teacher Justin. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.